Hoy, Bardok. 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 Oh, Bardok. Di ba nagkauyaban mo atong iba na alawi? Nagkauyab mo no? Oo, nagkauyab boy. Daan palagi gud ko. Dugay-dugay sad mi atong iba na alawi eh. Ah, mao ba? Nya, unsa may hinungdan nga gabuwag mo, unsa man kanang gaaway mo, unsa may problema ninyo nga gabuwag mo, unsa may hinungdan sa inyong panagbulag, unsa man gyud hinungdan sa inyong panagbuwag. Ah, Saman, di mo kaog ginamos. butang Berto, ikaw sa interview aning Bardok be. Oh, nga man. Iba na alawi daw, di mo kaw ginamos. Di ba nagkauyab sa mong Gretchen Oo, Barito? nagkauyab pud mi ato ni Kwan, Gretchen Barito. Pila sad mo katuig Dugay nagkauyab? pud mi ato eh, mga 3 years mi ato. Aw, dugay-dugay gyud ay. Parehas sila ni Kwan, Iban Alawi, 3 years pud mi ni Iban Alawi. Yamat Aw, ra. kontrata di ay tagtulo katuig. Agoroy. Bardok, unsa man gyoy kalainan ni Gretchen Barito ug ni Ibana Alawi? Kinsa man gyoy pinakanindot sa ilang duha? Ug unsa man gyoy kalainan nilang duha? pareharay. Nganong parehas raman? Di mo kaog ginamos. Butang eh. Di gyud mga Kwan, ginamos. Mao ba? Mga maot kayo. Ay sus, naon sa agwan ta ha? Mga mamords ba kayo na sila? Di ba na may mga dato diha nga mga on og ginamos? Oo, ngano di ay? Pero kana si Gretchen Barito ug si Oh? Iban Alawi, di gina mo kaog ginamos. So ito kay ko ana kay dugay mig Mao ba? uyab ana. Yamat ra. Ilang gusto kanang kuan. Lechon bili. Yati ra. Kanang mga inasal ba? Pastilan. Manok, sos. Lechon nga buhaya. Ni gagon. Ano nilang Di gusto? gyud di ay basta-basta ang imong mga nauyab. Lechon baka, sos. Ah, Mahalon pag yatis ra. tirada ba? Ngilngig, mga dagko buday nagkaon nimo mga uyab Bardok. Ako nya, wa ka magmahay nga nagkabuwag mo anang imuhang duha ka uyab. Nya, pinangga man ka kanila. Ah, oo, pinangga kay ko nila eh. Pero sao na ra? Kung igabot na ko gikan sa trabaho, mukis ko na sila. Ay. Si Kwan, kis ko naglargo sa iba na Alawi mo, naging miss na kita love, darling. Hug din na sa skuwa, magakos din, kiss din sa kuwang lips. Ngingiga. Natubog si Gretchen Barreto, Gretchen, natubo to siya. Magkiss po, magakos. Yati ra. Hangga kay kwato nila. Ang nakalain lang yun sila ha, kalainan lang yun nako sila ha, yun no. Di lang yun mga og ginamos. Butang eh. Di yun mga og ginamos. Ah, wa maanad. Mga dato ba yan na sila? Garbo na kayo na nimo Dili eh. ang gud nako nagarbugod nga kana bitawng mga kwartahan mga dato nya di mga og ginamos. Mao ba? Maot kayo, di ko ganahan na dili na ko na type ng mga ingana. Yati ra. Mao nga ako silang gibuwagan. Unswa. Kay di ko ganahag babae nga di mo kaog ginamos. Unsa man day mong ganahan kanang mo kaog paklay. Agoy. Oo. Yati ra. Ganahan gyud day kayo kag paklay. Katugod si Iban Alawi sa uyab pa mi ato. Padadaan gud ko kada buwan og tag 20k. Ah, boret. Pareha silang Gretchen Barreto. Tag 20k pada sa kuha kada buwan. Primerong uyab na mo ni Iban Alawi. Matag bulan, padadaan jud og tag 20,000. Yati ra. 20,000 kapin. Paska ang haya-haya. Kabuwag ming Iban na. Napuli si Gretchen Barreto. Nagkauyab pud mi. Inana gyapon style pinangga gyapon kay ko. Kada buwan padadaan po og 20k kapin pud. Mao ba? Ni kusog magmaing hangin Bardok. Ang di lang gyud nako ganahan sila ha. Di lang gyud mga og ginamos. Mao ginay di gyud nako ganahan sila ha. Yamat ra. Ito nga di man gyud ko ganahan sila ha. Kay di man gyud sila mga og ginamos. Oh, nya. Akuan lang silang gibuwagan. Yatis ra kanugon. Unya, kinsa man gyud ni buwag yun? Sila o ikaw? Gibuwagan ako kay Aw, ikaw Wala gyud ay kay ni gugma buwag. nila. Oy, wala kay gugma. May pag-imo na lang ng ihatag sa kuha. gawa sa oy. anak ko'y gugma. Mga kuan sad kayo ba? Mga arte sad kayo. Nganong imo man sila atong nabuwagan? Nga gamay ra man tong diferensya ha. Mamilig sudan. Oh, okay ra nagmamili oy kay labi ani mo sila. Matong ako na lang gyud silang gibuwagan gyud. Agoy. Hantod gani karon no si Kuan si Gretchen Ibana Og si Gretchen Alawi. si Gretchen Ibana og si Gretchen Alawi. Barito ug si Ibana Alawi magsige manggahapon na gani nagchat sa kuha. Aw mo chat gyud na kay Pero, choy-choy biya kay ka. wa ko mo reply eh.
Mao ba? Ako ganahin nila. Wa na gyud ko ganahin nila. Ako mangganit silang gi-block. Uy, ngano man? Wa na ko gugma nila. Napulaan ako silang dagway. Manghangyo na sa tabi. Manghangyo na sa taglayek baron or katawa, buhakhak ng katawa, heart baron o unsa diha. Kamuli bahala mga idol, kung saon ninyo pag-react mga idol. Og shout out des ta ng mga viewers no. Thank you kasta na sa inyong pagtanaw karon. Og hinaot nga anaa mo sa mayong panglawas matag adlaw. Uy, isa pa di ay. Ayaw dahil mo kalimot sa pag-share.